Ang atong tema sa atong kapistahan mao gyud ang Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Sa kinabuhi ni Santiago, igsuon man ni niya si Juan, San Juan sad nga ebanghelista, mga anak ni sila ni Zebedeo, nga nasa ni sila mama. Nya matud pa sa atong ebanghelyo, ang mama mo'y nihangyo ni Jesus, pero gihangyo gud to sa duha ka managsuon, nagpalaban ba? Ana nga sila yung duha maoy tagaag priority ni Jesus didto sa langit nga molingkod sa tuo ug sa walang kilid ni Jesus didto sa iyang trono nga may gitawag og position of honor. Ganahan gid mo ana, no? Mabitan ng mga eskwela ta na ang mga honor, bisag dili honor, tauran gyud ninyo ribbon usahay or medal. Ang mga estudyante ba, para gyud madasig kay naa gyoy honor. Lingiyay mong tupad ina natauran kag medal sa una. Nawa, na bright ka. Kay kanira bang mo graduate ka ng mga graduation, naa say mga taong sige na, na mga estudyante siging sakag kanaog sa stage, gabitay na mga medal diri, pero nasay uban namuha na lang kamot og pamakpak, wa gyud kategory ka. Nabilong lang sila sa clapping committee, no? Og mao nay akong role sa una, grade 1 hangtod ko grade 6. Clapping committee. Pero pagka grade 6 na ako, na-honor, ano ba man ko ma-honor, natauran ko ribbon ang title Carpenter of the Year. Mao na nga niingon si Jesus, okay. Gusto man ka mo, makainom ba mo sa kupa nga akong pagaimnan, pasabot ang kasakit ug ang kamatayon nga iyang pagadawaton? Ingon din sila, oo, makahimo. Muna sa atong logo diha na anang word nga posomos. Ang meaning ana niya, oo, makahimo. Yes, we can. Posomos. Lingiyay mong tupad, ingna posomos ka. Posomos? Oh, musimos. Dili ko. Basig mao na meaning anang musimos. Dili ko. Posomos, okay ko. Kamo, og ingnon ta mo, makahimo ba mo pagpalit og padayon sa raffle tickets? Unsay tubag? Musimos, posomos. Moingon gani ka, wa mami kwarta pa dir, musimos ka. Di ba naman na sa drama sa una? Nganong namili ka ng mga musimos? Di ba naman ano? Mga patay gutom. Mga ba? O ito pa, mga pobre, way kwarta. Pero posomos, ana, anay kwarta. O na, nga, ningon sila makahimo. Pero gihimo tong okasyon ni Kristo para makat-on sila, makapaminaw, gitudloan. Ug unsa may gitudlo ni Kristo? Kining pagpaubos. Matod pa ni Kristo, okay, makahimo gyud mo kay tao man mo, ako tao sad ko. Kamao gyud mo moantos, kamao sad mong magpakamatay, pareha sad nako. Pero ang paglingkod sa akong tuo ug sa akong wala, dili na akong gahom. Ang amahan ray mo pili ana. Muna ayaw mo pangambisyon nga molingkod sa akong tuo o sa akong wala. Pasabot, ayaw pangambisyon anang honor. Ayaw paningkamot nga nganlan kag honorable. Ana, no? Unsa may paningkamutan, matud pa ni Hesus, kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang alagad sa tanan. Kung ikaw mo'y gusto nga ikaw labing taas, kinahanglang maulipon ka sa tanan. Sakto ba ning prinsipyo ni Kristo o sayo? Tinuod yun. Mapangita mo'g tao nga kusog kay mo alagad, nya di gyud mo reklamo, magsigig alagad, ug mudagan nag-eleksyon sa atong barangay ba, lungsod ba, o nasod, di na mapildi oy. Kanang kusog kay mo alagad, nya di gyud mangwarta, di gyud mangurakot, dili sama ani karong ato mga leaders, pipila nga 40 million, billion, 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 trillions ang kawaton. Kani sila, og di lang gini manikas, di na gini kadaog oy. Pero nindot kay silang mga balay, nindot kay silang sakyanan. Nya honorable na sila kanunay, moagi nagdan, magwangwang na, dili na mo gusto ma-traffic. Pirmi na silang naa social media, sige na silang panaot sa ilang kontra, impeachment dire, preso dire, kiha dire, kaso dire, ingon ana sila kagamhanan, pero luod kay silang mga naong. Nganuan, kay di man sila alagad sa tanan. Matod pa ni Kristo, ang mga gamhanan niining kalibutana nagmando sa katawhan. Pero kamo isip mga gamhanan nga alagad sa Dios, dili na mao'y pamaagi. Kung gusto mong mahimog yung sikat, gusto mong mahimong higugmaon sa katawhan, pangalagad mo. Gilingay mong tupad. Ning na alagaran tika. Ana. Ha, tanawa karon o, di ba? Gabii pag misa nato padung prosesyon, di masud ang simbahan oy, hasta dihas gawas maglisod kag agi porti daghan ang tao. Nya sige jud kog announce una na tong misa alas 4 kaadlawon, ighuman plubyal parita. Tanawa karon, di ba, ang kasagaran nanimba mga dili makita. Ang makita wa dire, ang dili makita mao'y naa. Sagdi lang, paghuwat lang mo kay moabot ra sang panahon nga mabilong tas dili makita. Pero kitang nia, congratulations. Ah, di ba? Pakpaki imong tupad nga pwede na ka mamatay. Diri sa atong unang pagbasa, gisgutan diri nga silang mga apostoles nagsangyaw sila tungod kay nituo sila. Nya mituo sila tungod kay nakakita sila og nakabati. Pasabot doon na sila'y personal experience with God, with Jesus. Nya kanus aman ta maka personal experience ni Jesus? Kana gyung mag-antos ta para sa ebanghelyo, para sa mensahe ni Kristo. Matod pa nila diri sa to, gidaog-daog mi, gi panamastamasan mi, gisalikway mi, pero wa gyud mi matarog. Dili pareha ni Chiz Escudero og ni Joey Villanueva. Perting ninduta nila dito sa new majority, butangan bitag kasos ombudsman, sigihan bitag announce nga hapit na to hinog na ang kaso nila. Aso balis pikas eh. Mao to nabilong to sila sa Barangay Balibali, Compostela, Cebu. Oh, ano. Eh, kamo kamo dili di mo bali di ay. Ah, klaro anang naong ninyo. Baligtad, balingbing. Pero si Santiago Apostol, wa naminaw siya. Muna, magkahiusa ra gyud ta, mga igsoon, basta ang atong paminawon mao si Kristo, dili ang atong kaugalingon. Paminawa si Kristo, dili ang tao. Si Kristo ra gyud. Muna kamo mga asawa, ayaw na mo paminaw anang inyong bana. Labi na gyud magdamgo na, unya magsigig yaw-yaw sa ngan siyang kabit, ayaw paminaw. Paminawa si Kristo nga nag-ingon, "Imo nang bana." Ika na man ni kabit, Lord, imo nang bana. Kamo sa mga bana, ayaw mo paminaw ang inyong asawa, sige yaw-yaw gikas buntag hantod sa gabi. Sige yaw-yaw, ayaw mo paminaw. Paminaw mo ni Kristo nga nag-ingon, higugmaa ng imong asawa. Pagpakamatay alang kaniya. Ayaw pagsigtan-aw ang silingan nga magsige kag ingon, "Kanaon ta, Lord, oh, kanaon ta. Kanini ang luod man kining buang-buang, ay, kanaon ta na." Ay, ayaw na pagkana na, ayaw na pagsigpaminaw sa imong kaugalingon. Kamo sang mga parishioners, ay mo paminaw anang inyong kauban sa balay nga magsagiingon, "Ato ning ipausab dinhi pa, ipausab tani dinhi ma, paliti kog cellphone, paliti kog e-bike." Ayaw. "Paliti kog motor." Ayaw. Ingna ipalit tani og raffle ticket. Ana ha? Dinhi mo paminaw ni Father Siano. Saban? Okay mo ana? Pila na may atong halin karon? Niabot na og 56,820 ka tickets. Ah, pakpak. So, doon na na mga 56,800 ka mga tickets nga magkompetensya karong gabi. O kinsay makadawat sa consolation prize nga 40 ka buok 15,000, kinsay makadawat sa walo ka tag third prize nga tag 50,000, kinsay makadawat sa lima ka second prize nga tag 100,000, o kinsa ang bugtong mananaog sa 500,000. Nya gusto pa mong moapil ani karong adlaw, kutob pa ta, alas 7 gabi, manawat pa ta. Niingon ra ba sila, ang nauna maulahi, ang naulahi mauna. Suway lang ko, no? Suway mauna ba ka? Pero sa among kauban sa una ba, anang mag kuan mis mga pari mag mga Christmas party nana, naaman dayon may kanang murag og bingo god nga mubutang ka didto, mo donate ka nya ang katong imong gidonate mo sa toy i-premyo, kuha premyo para raffle ba ana. La donate yo dahil dagan dagan kayo donate. Dunay usa nga gipugos gyud siya, usa ka pare, "Ay, ligo, ako'y kwarta, ako'y kwarta isa." "Ay, hatag lang gud diri god siya." "Pila man imo ka?" Eh, mura mo na siya slot-slot bata, naay tag 100 nya tagaan kag usa ka coupon aw tag tag 3, tag 300 aw tag 100 lagi to ana, oh. Unyag mo palit kag daghan, daghan sa kag katong ticket para maapil sa raffles. Ang iyang gipalit usa ka buok, wala lagi kay kwarta sa kabuok. Sus, pagbunot ron iya man nga na kadaog sa first prize. Hastang layat-layat sa kanahan. Nako, naagi mga taong swertiho. No, nasa di malason. Ganyan siya ni palit og tagsaka. Stab, tag 20 ka buok. Wa, kadaog. Nya usa ko anas mga di malason. Wa pa jud ko kasuhay ang daog. Pero di jud ko mabintahaan sa pagpalit og mga ingon ana. Mopalit jud ko kaya nga kung una-huna mao man ang pag-donate, dili ang pagdaog. Kamo day, unsa man inyong gihuna-huna? Unsa? Mga wa mo'y batasan. Unsa di inyong gihuna-huna? Ang pagdaog. Nawa mo'y kalainan ni Santiago before. Nindot mahimot ang Santiago after. O kinsa man ni si Santiago after, nangambisyo na nga siya'y mauna og kasunod sa kasakit ni Kristo og nahatag yun niya. Siya'y unang apostol nga naputlas liog isip martir. Ingon gyud siya, "Nilampos gyud ko." Pasabot magkontesta og kinsay makauna og pangalagad, magkontesta og kinsay unang makapalit, makadonate para sa simbahan o para sa katilingban. Kanindot unta kung mag-contest ng atong mga politicians, labi na ng mga senador karon, mga congressmen, atong presidente, hangtod mga executive departments. mga appointed, mga cabinet members, magkuntis unta silag pangalagad sa katilingban sa Pilipinas, unsaon pagsulbad ning baha nga wa nay hunong-hunong baha, nga muuwan lang tag 30 minutos, di na maagi ang daghang lugar sa atong nasod. Magkuntis unta silag pangalagad aning mga naa sa hospital, public hospitals nga wa gani ikapalit bisag dextrose. Magkuntis unta silag pangalagad sa paghimog mga classrooms sa atong mga estudyante nga karon labi na ting-uwan unya kadtong na nag klase anang mga busluto na kay atok nga mga rooms, napay mga CR nga nigduol nimo didto, murag mahaatras ka, gawas nga gubaon, baho pa gyud, clog up pa gyud, wa pa gyud tubig. Magkontes unta sila ana pangalagad. Dili kay magsigig hipos anang mga malita nga gisudlag kwarta nya, maglalis dayon kay padayon pag yung pangawat. Pagkaluoy nato, way kahiusahan. Magkuntis unta sila buhat anang mga farm to market roads para ang ato mga farmers dili magkalisod sa ilang produkto, di ba? Okay. Last na lang, lingi sa imong tupad, ingna unhan ti kag palit og raffle ticket karon. Ingna unhan ti ka. Oh, ana ha? May ingam sa na imong tupad pagsulo dito. So, mga igsuon, pasalamat ta dinhi sa Compostela, nagkahiusa ta. Ang atong LGU, pinanguluhan sa atong talahorong mayor, Mayor Jory, naghatag yun og dako kayong pagtagad. Makita na nato sa atong pagkahiusa, pagtinabangay. Og nakita sa nato ang kanindot sa palibot, no? Labi na sa atong mga igsuon diha nga katong na nagparking diha nga huot kayo, ni offer pagta dinhi simbahan, amtay lugar diha sa may Plaza Pilar, diha sila paparkingon, na marking sa diha. Nya napay na marking dihang ginagmay, mo na sila mga buangon pa. Pero jutay na lang kaayo. Ang uban nahimo ng Santiago after. Pero napag yung mga Santiago before. Pero ginagmay na lang. Ato na silang iampo. Nya padayonon tani. Naglibot-libot sa kong ato gabi, daghan diha ro mga nilabay lang yapog mga basura, pero dili kay daghan. Nagi uban mangita na gyud basurahan, ilag yung ibutang sa basurahan ang ila mga basura. Ah, kanang ginagmayng labay-labay diha, mao na sila yung mga buangon. Pero at least daghan na ang nanglimpyo sa tong palibot. Diha sad sa atong mga kalsada diha, mga naninda diha, nanagid sila'y sidewalk, nana sila'y kalakawan sa mga mamalitay. Dili gid nila idot-dot niya, ila pa yung limpyuhan. Kabantay mo gabi, ato kita mo diha naman tayo prosesyon man ta gabi. Nako, pwede na ni sila mga matay. Kay mga buutan na. O, di ba? Mao na ni sila yung mga Santiago after. Nya, unsa may gusto ninyo, before or after? Ah, manindog na ta katong gusto sa after.